Na ko lubi din. Yeah. Yawa, anong gilingkuran na? Ay, sorry. Pati. Naaman. Kani ba butong? Dili na dito. Sala na. Dili na dito. Allah, nahulog na. Salamat. Daw open na. Green. Ren na. Green. Green ang puno ano mo. Hulog. Naluto bang ka na? Kasi gapalis. Application gapang. Tem. Hindi makita. Dito ka dito. Dali, tiyan. Tiil rin. Dira na lang gud ka lingkod. Dito ko. Dari ko. Papalog. Diri. So karon guys, mangita na pud mi og lubi nga ikuan giipo sa kuambana. So karon namo siya ibalhin dito dapit kay landong dito. Diri kay init kaayo diri mi pwede mamatak diri kay madaot ang beauty ni Kim. Mamas beauty niya ni Kim. Dayungi si Ate Kim chan. Be Kim be. Mas mabigat. Ano kang Kuyog Beans? Init kaayo. Wala ka dito ka. Hindi kita bangan ako si Ate Kim. So karon guys, ato nang sugdan o buak ang lubi. So kani kay mura gyud ni siya kuan si Beans kay gamatoy. Tanaw na to kung naaba ni sulod. Tag-ana siya, naaba ni sulod wala. Ang makatag-an guwapo. Laa. Naagyan! Guwapo si Vince! Nice sulod! Yeah! Nice sulod! Si Christian Bati. Kani, tag-ana Vince. Dugay naman kaini nga kuan, lubi nga, dugay na kain diri na kuan, puyo sa babaw. Mao ni siya ang lubi nga wala nakita ni Kuya Christian kay si Christian wala ga tan-aw sa kasagbutan naa pa day nabilin so karon dako na kay turok. So ato ang i-try kong naa pa ba siya iunod. Laa pa. Naa pa? Yeah. Oh. Ayun na, pagka-videographer kay Motivo. So ato ang tanawon kung naa pa ba. Ikaw siya naa wala. La. Laa. Naa. Ko. Naa.
Oh. Okay. Yeah, tagan si Bill. Lagi mong cellphone. Balitan ti Na, but ah. nay butbut. Oh, Oh. paborito kay niyang butbut. Tama. Kaon kag butbut. Oh. Taro nga nag-video diha. Mala. Tabi. Sumo na ni karon na mo ang nahuman naghakot guys. Pero naan pa mi hakutunon dito. Napay kanawon ko. Napay mga kuan. Yo. Kanawon. Napot. Dali. So, mao na ni sila karon guys ang naghuman na og pamatak si Kim kay ni tabang mampuduguan lugit. So, salamat kay Kim. Dali na mo.